ang labing maayo nimong mahimo na maluwas ang imong kadungganan, maluwas pa imong kalag, malipay pa ang mga subuano nimo. Sa tanan nimo mga binuhatan mabawi. Tanan nimo atraso sa mga subuanon o sa subo mabawi. Dibaw ka Engineer Carante o sa imong mabuhat. Piyait. Kanta. Isulti ang tanan nimong nahibawan sa mga transaksyon nga imong giapilan. Nganli ang tanan mga politiko nga nangwarta nimo o nakakwarta sa imong mga proyekto. Nganli tanang mga opisyal sa Department of Public Works and Highways nga nakikonsabo nimo o nipugos nimo pag binuang sa mga proyekto na inyong gipatuman. Yarong katuuhan ang imong mga pasangil, idetalye imong mga pasangil. Pila man ka porsyento kada proyekto ang kuhaon ni Kongresista so-anso. Pila man ka milyon ka pesos ang gipangayo ni Mayor so-anso. Pila man ka milyon ka pesos ang gipamugos nga bahin ni District Engineer so-anso. Ibutang niya nga dito Mr. Starbucks nagbinayranay, nagdami og malitas kwarta dito may Padong Maria Luisa. Idetalye. Kausa dito may nagdaog kwarta sa TAPS. Idetalye tanan. Aron magamit na sa Independent Commission for Infrastructure, magamit na sa buhatan sa Ombudsman pag matuod sa mga kaso. Patok imong gipanghingadlan. Poslan na din sila mutagad nimo.